May dagko man, hindi man gidgag, may talaga. Ang una. Ano na sa punong o similya gidya, hindi pikto. Dagko na lang sila dapat amo ya. Sibo? Sibo dia topais niya. Oh, tinapay na tinapay. No? Yes. Tingay nyo ito. Coffee break ka na eh. Abay tanod. Nag-bike ako nagkakano sila. Pagado kong makarat. Ini yung uling dyan. May dagko, hindi man tanan gagmay ah. Hindi man totally kwan ah. Break time na yan mga bata-bata. Gutong-gutong gitu. Yeah. Tatlo isa no? Pwede. Ay po, dala ni Choy sa Migano. Kaya wala. Dala ni sa Migano. Dala ni sa Migano. Ikot mo na siya to. Lakad na ba? May tikot ng iwan. Wow. Pinapainom pangapi man. Wala kape. Tingba. May kape di. Tingba lang to karon sa karwas. Isa. Dagko mo gali. Dagko. Mga plastic no? Hindi. May dikit. Tay gulib-gulib. Bang pito dua. Pito.
tangtang wala. Eh, pa madula. Dapat alin ni paasap na dito ha. Di ba init? Lagi nadala ang isda dito sa babaw. Regal hindi mo na pag ginang sa palapala. Ang dalon mo pa yun. Gani. Dito.